hinawayon sa manubo. Puryaga ba? Mayra ba pong dili mga bahog lobot, mga bahog bilat. Oh. Kayong naga ni manubo nga makita na ni mga Bisaya samot nag ang manubo itom kayo og tiil, murag luya ang tiil. Unya walay panutbras, walay ilis. Haskang lagua sa sinina, sa Carsones, magsuroy diha sa sentro, diha sa lungsod. Ug naga ning mga Bisaya makakita sa mga manubo. Oh? Modayog paghinaway. Oh. Nga mga manubo, mga itom, way mga ligo, mga baho. Ngano man mong mga Bisaya nga mga hinawayon man mo. Unsa may pagtuo ninyo sa inyo ha? Ah. Di mo bahog lobot kamong mga laki nga Bisaya? Kamong mga babae nga Bisaya? Puryaga ba pud ninyo mga hinawayon mong mga manubo, mga baho ra ba pud mong bilat? Parihara tang tanan. Kaming mga manubo, oh, naas sa among lawas, parte sa among lawas, nga naay baho. So kamo sad, baho pod mo. Busa ayaw mo pagpanghinaway na mong mga manubo kay parihara ta. Tanawa inyong kaugalingon. Kami mga manubo ang nakalahi lang namo kay natural kaayo mi sa amo ang kuan, anad mi sa natural. Oh. Anad mi sa simple nga panginabuhi, anad mi sa simple nga panamit, anad pod mi sa simple kung asa mi nagpuyo. Oh, busa ka mo mga Bisaya ay mo ka tingala kung magsuroy gani media sa manub sa lungsod nga muramig kuan. Oh, muramig ignorante sa inyong tanaw kay maunay amo nga style nga mga manubo. Ay mo panghinaway kay parihara tang tao. Mga hinawayon mo, mga tabaghak mo, mga tambalos-los mo, mga baho mog lubot, mga baho mog bilat kamong mga babae diha. Mao na din ha. Nganong manaway manggid mo ba? Isura na. Kung di lang gid manaway. Naman suko no nis manoy. Nawayan man kayo mo mga Bisaya gud. Na, tarawa na ang istorya niya, ba? Hindi pa lang kita manaway. Hindi maka-istorya sa manoy. Na, hinawipe mo. Muna diha. Sige, magpanghinaway god. Suko ng manoy. Baho na nung tanon. Na diha. Hindi lang gid manaway lagi. Balag hugaw ng kuko. Kuko stiil. Basta di lang manaway.